Philippians chapter 4 and verse number 10. I'm gonna melt my pulpit. Yesterday, nagduda ko kung unsay saktong mensahe karong buntag. Siyempre na ko'y daghang ideas, but it just, nothing felt quite right. But then, one phrase can I use the word nagkupot sa akong attention? Nagkupot sa akong kasing-kasing, can I say it that way? One phrase in these verses just grabbed my attention, and I believe it'll be a help to us this morning. Philippians chapter 4, verse number 10. Kung nasa, amen? Kanamaning dogpleog para sa pagbasa palong sa Diyos. Everyone standing, please. We had a good crowd in our young men's class today. Nalipay gyud ko, daghang sila, nakapil sa klase ni Brother Michael. And so nindot yun na, nalipay ko para nila. And we had daghang daot ng babae sa mong young ladies class. Joke lang. And Philippians, wala sila naminaw. Wala sila nasukon ako, wala naminaw. Philippians 4 verse 10. Paso na to, verse 10 to 13. Famous guy on verse 13, pero dili ka ng text verse karon. Philippians chapter 4 verse 10. Kung nasa, amen? English or navasay kaduha. But I rejoiced in the Lord greatly, that now at the last your care of me hath flourished again, wherein ye were also careful, but ye lacked opportunity. Not that I speak in respect of want. That word respect there doesn't mean respeto. See how they translated it? Mahitungod, sakto gyud. It means mahitungod, in regards to. That is exactly the way I was thinking of English. Not that I speak in respect of want, or regarding want, or regarding lack. For I have learned in whatsoever state I am therewith to be content. I know both how to be abased, and I know how to abound. I want you to notice that phrase. I know how to abound. Everywhere and in all things I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Bisaya, apan akong gikalipay diya sa Ginoo sa hilabihan, nga karon sa katapusan ang inyong kahangawa kanako miuswag pag-usab. What is kahangawa? What is kahangawa? Does anybody know that word? The English word is care. Kind of like pag-atiman, but it means sila nagpadala ni Paul og missionary support. Naglusod si Paul og financial o ang church sa Philippi, sila nagsuporta niya. Sa mga kita nagsuporta sa mga missionary na simbahan dito sa US nagsuporta na ako. This church at Philippi sent Paul support. Probably financial, but perhaps other things. It says they've given him other gifts as well. So I don't know what is the word again? Nawala yun ko. Kahangawa. I'll look it up later. But it was that. Kanang yang gestorya. We would call it today support, missionary support. That's the word we would use for it today. Katapos ang inyong kahangawa kanako miuswag pag-usab. Nga sa diin kamo usab nagmabalakon apan kamo nakulangan sa kahigayonan. Dili nga ako nagsulti mahitungod sa kakulangon, kay ako nakakaton sa bisan unsa nga kahimtang nga ana ako, tiya niya na magkontento. Ako nahibalo kung unsaon nga mapaubos, ug ako nahibalo unsaon sa pagdagaya. Bisan asa ug diha sa tanang mga butang, ako gitudloan sa pagkabusog ug sa pagkagutom, sa pagdagaya ug sa pagantos sa kawad-on. Ako makahimo sa tanang mga butang pinaagi ni Kristo nga nagapalig-on kanako. One of the things that is enjoyable as a pastor na usa kabutang nga magpahimuot nako, mag-encourage nako ingon nga uska pastor mao ang English because I'm struggling with my Visayan. I'm sorry. Naglusod ko gamay sa Visaya karon. One of the things that I enjoy as a pastor is watching as our members start to grow. Mag-start mo tubo, mag-start sa paghatag sa ilang mga tithes. And the fun thing to watch is when God starts to bless them.
ang Diyos mag-start mag-bless kanila, mag-bless sa ilang sweldo, or basin mo bless sa ilang negosyo. And one of the most enjoyable things is seeing how ang mga Kristohanong mukaton, tinuod yun kung ako mutuman sa Diyos sa tithes o magsunod ko sa mga prinsipyo sa Biblia kabayan sa financial, tinuod ang Diyos mo atiman sa akong kinahanglan. And I love watching as God starts to bless. And a lot of our people recently have received blessings from God. And our church as a whole has, of course, God providing for the jeepney, and then God providing for the tiles, and we've been blessed. So the title of my message this morning is this: Do you know how to abound? Paul said, I know both how to be abased and I know how to abound. Can I make that real simple? Paul was saying, kaya na ako ang pagkapobre, kung ubos gyud ang kaimtang, lisod kaayo, piki gyud, kaya na ako kana, I know how to handle that. And kaya na ako ang kadagaya. Kung dakong blessing sa Diyos, kaya na ako ang blessings pud. Paul was saying, lig-on ang akong pagtuo, bisan pobre or bisan dato. Did I say that correctly? Kaya na ako ang pagkapobre, kaya na ako ang ang kadagaya. So the title of my message this morning is, Do you know how to abound? Kung ang Diyos mo bless kanimo, will your faith remain strong? You say, that's strange, Pastor Mike. Siyempre, kung daghang ang blessing, akong pagtuo, lig-on gihapon. Actually, that's not always true. Naidaghang Kristohanon, nga lig-on ilang pagtuo, diha sa panahon sa kakulang, pero diha sa panahon sa blessing, maluya na. And I want to talk to you about that this morning. God wants us to trust Him. Watch now. Ang Diyos kanahang kita magsalig kaniya diha sa tanan kahimtan, pobre or daghang panalangin. So my message this morning, do you know how to abound? Kabalo ba ka unsaon pagkinabuhi diha sa panahon sa dakong panalangin? Magampo na ta, dayon kamo makalingkod. Heavenly Father, would you bless our church this morning? Would you fill me with your Spirit? Thank you for each person who's here. Thank you for the growth in our people spiritually, but also the growth numerically. Thank you, Lord, for the slowly climbing averages in our Sunday school. Thank you for the young people who've been coming faithfully, the new folks from different places. God, would you please bless this morning? Fill me with your Spirit. Empower me. Lord, we love you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. It's kind of a strange statement. Dili natural ang gisulti ni Paul. He said, I know both how to be abased, talking about being poor, and I know how to abound. I just explained it before my prayer, but let me say it again. What he was saying is, kaya na ako ang pagkapobre, o kaya na ako ang pagkadato. Kaya na ako ang panahon sa kakulang, o kaya na akong panahon sa dakong panalangin. Magpabiling ko duo sa Diyos bisan unsang kahimtang sa akong kinabuhi. That's what he is saying. Lig-on gihapon akong pagtuo kung naikulang, or lig-on gihapon akong pagtuo kung naisubra daghang blessing. He said, I stay faithful, matinumanon gihapon ko bisan unsang akong kahimtang. That's when the verse 13, many times we take that out of context. When he says, I can do all things through Christ, it's pointing back to verse 12 and verse 11. I know both how to be abased and I know how to abound. Bisan unsa akong kahimtan, mo alagad ko sa Ginoo gihapon. Here's what Paul is saying. I have learned and grown in my life. Because in verse 11 he says, I have learned in whatsoever state I am therewith to be content. So what Paul is saying in verse 12, he's saying, I have learned and grown in my Christian life, and now I can handle being poor and I can handle abundance. Ako nagkat-on ug nagtubo na sa akong Kristohanong kinabuhi, ug karon kaya na ako ang pagkapobre ug ang pagkadagaya. So let's take these one step at a time. He said first, I know how to be abased. Paul was saying, diha sa panahon sa kakulang, lig-on gihapon ang akong pagtuo. Are you listening to me this morning? Everyone, or almost everyone, faces times nga apiki ang situation.
Usay ang mga pobre maglanta sa uban og manghunhuna, oh, wala gyud sila nag-experience sa among situation. Murag nag-experience. But Paul had learned, pinaagi sa experience o pinaagi sa pulong sa Diyos. That's backwards. You learn through the Word of God and then by experience, but you know what I mean. Nakakataon siya, pinaagi sa pulong sa Diyos, dayon pinaagi sa iyang kaugalingong personal experience, nga bisan diha sa panahon sa kakulang, ang Diyos mo atoy man kaniya giyapon. He had learned by experience that God would always take care of him. However, daghang Kristohanon, kung apiki na ang kahimtang, ang ilang pagtuo, can I say, sa English is waver. Is that palid? Ha? Palid-palid? Magduble? Palid-palid? Does that make sense to you? Palid-palid? The opposite of ligon. Di ba? Kini, dili mapalid-palid diha sa hangin. Pero ang page sa akong Biblia, mapalid yun. Tinood? Many Christians, their faith is more like the pages of the Bible instead of like the pulpit. Ligon. Tagang Kristohanong ang ilang pagtuod kung nanay kulang sa ilang kwarta, ang ilang pagtuo magmaluyahon diretso. Mag-start sila magduda sa kamayo sa Diyos. Abi na kung mamayo ka. Nga naman naninig ka, kahimtang sa akong kinabuhi. Nga naman lagi. Isn't that what we do? Dali maluya ang pagtuo. Ang tao magduda sa ilang pagtuo. Pasin na ko'y sayop nga pagtuo. Kinalo ko mangita sa laing simbahan. Di ba? Mag-start magduda sa pulong sa Diyos. Nahay mga saan ng Diyos mo at man sa akong kinahanglan. Asang mga panalangin? Many Christians have not learned, watch, how to be abased. Darang Kristohano, wala nakakaton unsaon pagkinabuhi diha sa panahon sa kakulang ug magduda sila sa Ginoo diretso kung naay kulang. Why are they doubting? Nga naman sila nagduda tungod na-change ba ang Diyos? Dili. Na-change lang ang ilang financial nga kahimtang. I want to say at the very beginning this morning, God's goodness is not based on your financial situation. Ang kamaayo sa Diyos dili base sa imong kahimtang nga financial. Kung naay daghang blessing sa imong kinabuhi, nagbayad na ka sa tanan imong bills, walay kulang, naay sobra na kwarta diha sa bank account, mayog gyud ang Diyos. Pero kung naay daghang problema, hapit na putlon ang imong kuryente, 3 months ulahi ang CWD, ang imong anak nasakit o kinahanglan ka mo bayad sa abang sunod simana, mayog yapon ang Diyos. Ang kamaayo sa Diyos dili gibase sa akong kahimtang, maayo siya gihapon o hangtod sa kahangturan. Dali gyud ta maghukam sa batasan sa Diyos, pinaagi sa atong kaugalingon kahimtang og sayop gyud na. The Bible says in Psalm 100 verse 5, "For the Lord is good. His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations." Kaya ang Ginoo maayo. Kaya ang Ginoo maayo. Pastor Mike, nakoy kakulang sa akong kinabuhi na problema karon. Kaya ang Ginoo maayo. Pastor Mike, wala ka nakasabot, nasakit ako nga nanay. Hey, kaya ang Ginoo maayo. Bisanon sa atong kaimtang maayo gihapon ng Diyos o ang atong pagtuo dili magmaluyahon diha sa panahon sa kakulang. Salig lang sa Ginoo gihapon. Salig lang sa Ginoo gihapon. Wala siya na change. God is always good and He is always right. Wala siya na change o wala siya na sayop. Ang Ginoo wala ay sayop. Yet, sa daghang panahon, diha sa panahon sa kalisod, diha sa panahon sa nga apiki na, dali gyud ta magduda. Di ba? Paul said, "I know how to be abased." Kaya na akong pagkapobre. Ligong gyapon akong pagtuo diha sa panahon sa kakulang. Yet, daghang Kristohanon wala gyud nakakaton niya nga lesson. Ug dugang pa, usahay kita mubasog gyud sa Ginoo bisan pa ang atong mga problema gihinungdan sa atong gawulihang mga desisyon. Asa
man ka, Ginoo. Pero kita ang naggasto sa sweldo. Ang Diyos mo bless na to, o kita mo gasto sa tanan, dayon sunod si mana, asa man ang Ginoo? Diba? Few weeks ago, nagsulat ko sa poem. Kita ka sa pulong balak. Poem yun, diba? Nagsulat ko sa balak. Is that the correct pronunciation? Balak? Balak? I'm not kidding. My poem has 13 verses. But I want to read it to you tungod nag-uyon gyud sa mensahe karong buntag. Title of the song of my poem is Akong Bagong Cellphone. Akong Bagong Cellphone. Ang staff nakaduong na pero gi-adjust na ko karon simana na bagong verses. Here we go. Ako nagdo sa Ginoo aron magreklamo. Siya sa akong pananaw nagmaltrato na ako. O Diyos, ako nagbagulbol, nagduda ko nimo. Abi nako ang tanang buhat mo maayo. Bisan ako nagasunod sa imong balaod, tanaw ang kahimtang ko, apiki na gayud. Kanunay ako muhatag sa mga tayad nako. Nanasa man lagi ang mga panalangin mo. Daghan man ang laing tao nga walay kakulang. Bisan sila nahigugma sa kalibutan lang. Alang king harian nimo, nagsakripisyo ko. Apan sa pinansyal nako, walay benepisyo. Nakitan kong daghang saad diha sa pulong mo, nga ikaw ang muatiman sa kinahanglan ko. O Diyos, di na ko masabtan ang nilihukan mo. Ngano nag-uswag ang uban, samtang maglisod ko? Sa dihang mitapos ako sa akong pag-ampo, ang Diyos nagtanaw kanako uban sa kalo mo. Akong anak nagsulti siya, dali ka magduda. Sa dihang naaknay kulang sa imo ang kwarta. Bisan ako hangtod karon walay kapakyasan, kung mahuro ang kwarta mo, ikaw magduda man. Malimo kang maayo ko sa tanang kahimtang, bisan diha sa panahon nga dako ang kulang. Karon, ikaw magduol na aron magreklamo. Alang sa mga kulang mo, nagbasol ka nako. Apan ako pod na anay usa ka reklamo. Kabahin sa bagong cellphone diha sa kamot mo. Wala pa human, napay daghan. Misaad kong muatiman sa kinahanglan mo, wala gyud ko naghiskot sa cellphone nga bag-o, ug samtang magreklamo ko, aduna pay usa. Nakitaan kong nagsuot ka og bagong sanina. Ako na ay pangutana alang kanimo lang. Ang bagong kabtangan nimo, kana asagikan? Aduna ba'y laing tao nga naghatag nimo? O ikaw ba naggasto na sa gipanghatag ko? Nasayod ko nga igo gyud ang gipadala ko. Apan nahuro na gayud ang tanang kwarta mo. Naghangyo ka og naghilak sa imong Ginoo. Luoy ang pagtiabaw mo. Asa ang Diyos nako? Karon naghuno-huna ka pagkuha og utang. Aron ikaw makapalit sa inyo ang sudan, ikaw wala nakasabot sa desisyon nako nga dili mo tubag sa mga pag-ampo nimo. Apan ang ako ang tubag dili komplikado. Basin ang imong problema, mao ang paggasto. Matag Biyernes dawaton mo ang imo ang sweldo, dayon mahuro ang tanan sa di pa Sabado. Wala ko nasukot nimo tungod sa desisyon mo. Apan ako walay sayop. Ikaw ang naggasto. Ngano man nagabasol ka sa imong Ginoo, alang problema nga gikan sa desisyon nimo. Sakit ta uy. Dili ba kanang atong batasan? Naiswelo mo gasto dayon magreklamo sa Ginoo? Asa ang mga panalangin yang tubagon, ako nihatan mo last week. Di ba? Many times kita magbaso sa Ginoo para sa mga situation nga gihinungdan nato. May I just remind you, ang Ginoo walay sayop. Ang Ginoo walay sayop. Can I ask you a simple question this morning?
kung ang mga problema nga financial mo, but sa imong kinabuhi, can you say with Paul, I know how to be abased? Ligong gihapon ang akong pagtuo o ang imong pagtuo magpalit-palit. Is that the word? I lost the word. Palit-palit? Can you say with Paul, kung maglasud ko nga financial, ang akong pagtuo ligon ra gihapon? Have you learned the lesson? Nakakaton na ka sa lesson nga ang Diyos maayo kanunay bisan maglasud ka o kasaligan gyud siya. Makasali ka kaniya sa tanan panahon. Have you learned the lesson? Listen to me very carefully. If you're struggling financially, Beth, look right here at me. If you're struggling financially, God has not failed you. Keep your eyes on Jesus. Kung maglasud ka og financial, ang Diyos wala nagpakyas nimo. There's two possibilities. One, basin ikaw ang naghimo sa imong kaulang problema. Or two, ang Diyos kabalo nga kinahanglan ka maglasud karon aron makakaton ka sa mga lesson. But either way, ang Diyos walay sayop. Ang Diyos walay sayop. Keep your eyes on Jesus. Ipabilin imong focus diha ni Kristo. Ayaw may samat ni Peter. Nainom mo ni Peter? Na sila ang mga disciples sa barko dito sa Sea of Galilee. Si Jesus naghula, nagampo dito sa yuta. Dayon sila nagsakay sa barko. Dayon ang bagyo niabot. Ug nahadlok yun sila, naglasud kayo sila, nag-cross. Dayon si Jesus nagdoon nila, naglakaw sa ibabaw sa tubig. Ibabaw or babaw ra? Ibabaw sa tubig. Nahinumdum mo niya na. Ug sila hadlok kuno. Oh, Espiritu Manggut! And si Jesus, ayaw mahadlok, ako na lang. And Peter stood up. Jesus, if it's really you, call me and I will go to you. I love Jesus' answer. Come. The Bible says, nanaog siya, ug naglakaw si Peter dito sa tubig. But then, watch now, nagtanaw siya ni Jesus. Dayon, nagtanaw, nag-turn. What is that in the sign? Nalingi siya, naglantaw sa mga balod, ug sa kalit lang nahadlok siya. Ang iyang pagtuo, napalit-palit, ug nag-start siya what's the word? Nalunod. Remember that story? Let me tell you when Christians start to sink. When we take our eyes off Jesus and start looking at the problems. Ipabilin ang imong focus diya ni Kristo. Wala siya nagpakyas nimo. Naay mga problema. Naay mga kalisod. Naay mga kakulang. Pero maayog yapon ng Diyos. Ug siya mo atiman nimo sama sa tanan lain panahon. Buhi pa ka? Buhi pa? So, ang Diyos wala pa nagtugo nga namatay ka tungod sa gutom. Kasi naniwang gamay, pero okay naman, dali manambo. Don't be like Peter. Ayaw maisamat ni Peter. Ayaw mag-focus sa problema. Focus lang ni Kristo. Keep your eyes on Jesus. Dali siya mo pakyas ni mo. I just realized I don't have a way to keep track of the time. Some of you let me borrow a phone, my time. Once we're done painting, we'll put the clock back up. Thank you. Is this going to lock up on me? Mag-lock ba? But I should still be able to see the time. Oh, makitang gyapon. Speaking of weak faith. All right. Where are we now? Listen to me. The key to remaining strong in your faith in times of what's the word I'm looking for? Poverty. Kung naikulang, apikit na. The key is keep your eyes on Jesus. Nyabi, focus lang ni Kristo lamang. Focus on Christ. We often used to sing the song in English, turn your eyes upon Jesus. Karon i-translate na mo. Let me sing verse 1 for you. Naluya ba ka o nasamok, dulumba ang kahimtang mo, may kahayag o kinabuhi, diha sa Ginoong Kristo. Tanawa na si Jesus, lantawang katahom niya, ug
ang kaptangan yuta mahanaw. Dihas himayas iyang grasya. Look at me now. Dihas sa panahon sa financial kalisod, have faith in God. Ayaw mo undar, ayaw mo buhi sa imong pagto. Have faith in God. Wala pa siya nagpakyas, dali siya mag-start karon. He hasn't failed us yet. He's not going to start today and probably not tomorrow either. Let's trust God. But really, that's not the emphasis of the message this morning. That's just kind of a introduction because it's in the verse. But this morning, I want to look about that other phrase, and I know how to abound. Kaya na ko ang pagka-degaya. As Christians, kitang tanan nakasabot, kinahanglan ko mo patubo sa akong pagtuo, malikong gihapon diha sa panahon sa kalisod, kabalo ta kinahanglan ta magmaampingong nga dili mo maluyahon atong pagtuo diha sa panahon sa kalisod. We understand that, but there's another danger. Daghang Kristohano wala nakasabot sa atong nailain peligro nga dili masabtan sa daghang Kristohanon. And that's the phrase. He said, I know how to abound. I know how to abound. Kaya nako ang kadagaya. You listen to me very carefully. There is as much danger in wealth as there is in poverty. Did you know that? Pareho ang peligro diha sa kadagaya, diha sa bahandi, kaysa peligro diha sa pagkapobre. I want to show you a verse I bet you've never noticed. Proverbs 30 verse 8. Proverbs 30 verse 8. Proverbs 30 and verse 8. Listen to your pastor this morning. I want God to bless you. Ganan kong ang Diyos mo bless sa imong sweldo, sa imong negosyo. Ganan kong ang Diyos mo bless kanimo. But I also want to warn you about the dangers of blessing. Tungod na ay peligro diha sa panalangin, sama nga na ay peligro diha sa pagkapobre. Proverbs 30 verse 8. We see both dangers in one verse. It's verse 8, but we're going to look at verse 9 also. Proverbs 30 verse 8. Kung nana say amen? Remove far from me vanity and lies. Give me neither poverty nor riches. Feed me with food convenient for me, lest I be full and deny thee and say, who is the Lord? Or lest I be poor and steal and take the name of my God in vain. Ipalayo gikan kanakong kakawangan ug ang bakak. Ayaw ako hatagi og kakabos ni mga bahandi. Pagkan ako og pagkaon nga ang ngayalang kanako. We could say kay basin. Para na ako mas klaro kung kay basin, dali sa Biblia basin lang. Basin ako mabusog. So nga naman, why is he saying, don't give me poverty or riches? Kay basin ako mabusog og ilimod ka og magiingon kinsa ba ang Ginoo? O basin ako mahimong kabos og mangawa og mugamit nga kawang sa ngalan sa akong Diyos. Now listen to me this morning. It is never wrong to have wealth. Dili yun sayop kung naay kwarta. Dili walay sayop ni ana. Siyempre kung gikuha ni mo pinaagi sa matarong nga paagi. But there's nothing wrong with having money. But we need to recognize, paminaw ako, kinahanglan ta makasabot, kinahanglan ta makakita sa mga peligro nga ana diha sa bahandi. I want to ask you today, do you know how to abound? Kung ang Diyos mo bless gyud kanimo karon semana, kaya nimo kana. You say, Pastor Mike, what is so dangerous about money? Unsang mga peligro kabayan sa kwarta? I want to show you a story from the book of Genesis. Kanang kung mapakita ninyo sa story sa Genesis, I want to look at the story of Lot. Genesis chapter number 13. Genesis 13. Tanawon na to ang story ni Lot. Lot wanted to get a lot of stuff. Og madaot gyud si Lot. Sorry, that was a dumb joke, but it fit.
Genesis 13, we'll read it in just a minute. Kinsa man si Lot. Kabalo mo? Kinsa man si Lot. Pangumangko ni Abraham. And who is Abraham? He is the friend of God. Abraham is called the friend of God. Ang higala sa Diyos. Suod kayo si Abraham sa Diyos. Og basta lang si Lot nag-uban ni Abraham, siya pod nagpabilin doo sa Diyos. But as time passed, ang Diyos nag-bless gyud ni Abraham og nag-bless siya ni Lot. Silang duwa na daghang bahandi, daghang flocks, daghang herds, daghang mga hayop og datot na gyud silang duha. God was blessing Abraham, but he was blessing Lot because he was with Abraham, and while he was with Abraham, matarong siya gihapon. But as time passed, ang panahon nag-agi ang kadato, ang bahandi nila nagtubo, and it created a problem. Now let me say very clearly, we all want God to bless us financially, and that is not wrong. I like what Brother Wilkerson says. He says, how many of you are like me? I am encouraged by cash. Sabi niyo cash? Ang kwarta, ang paper kwarta is cash. He says, I am encouraged by cash. Ma-encourage ko, pinaagi sa cash. And hatay ko cash, ma-encourage na ko, malipay na. And there's nothing wrong with desiring for God to bless you. There's something wrong with being greedy, pero walay sa'yo kung magtingwa ka ang Diyos mo bless ni mo. Let's look at verse 4, Genesis 13 verse 4. Genesis 13 verse 4. Unto the place of the altar which he had made there at the first, and there Abram called on the name of the Lord. O dito si Abram mitawag sa ngalan sa Ginoo. So diri nakikita ta sa panag-ingnan ni Abraham atubangan sa iyang pangumangkon nga sila. Tanawang verse 5. And Lot also, which went with Abraham, had flocks and herds and tents. Ug sila usab nga miuban ni Abram, dihay mga panon, we could say naa, but they use the word dihay. Dihay mga panon sa mga gagmayng mananap, ug mga panon sa dagkong mananap, ug mga tolda. So here, verse 4, makikita ta sa panag-ingnan ni Abraham, atubangan nila. Verse 5, makikita ta sa mga panalangin diya sa panahon nila ug sa iyang negosyo. Now, in this point, karon nakikita ta, dili lang si Abraham na dato, sila pod na ay kwarta. They both had flocks and herds. Look at verse 6. Karon makikita ta sa problema nga nagikan sa blessing diya sa kinabuhi ni Lot. And the land was not able to bear them, that they might dwell together, for their substance was great, so that they could not dwell together. Ug ang yuta wala napaigo kanila, nga sila unta mag-uban sa pagpuyo, kay ang ilang kabtangan dako kaayo, busa dili sila magkauban sa pagpuyo. They both had so many flocks and so many herds, kulang ang grass, kulang ang sagbot, ug kulang ang tubig, dili paigo. So watch now. Having wealth was creating a problem. You listen to me. Having money, people who are poor have this strange idea. Money fixes all your problems. No, it doesn't. Money is a tool, ug makatabang nimo, but money also creates problems. It can always create problems. But here we have a problem. Ang dato na silang duha, ug ang yuta, the land is not enough. Kulang ang sagbot, kulang ang tubig. And then another problem comes. Verse number 7. And there was strife between the herdmen of Abram's cattle and the herdmen of Lot's cattle, and the Canaanite and the Perizzite dwelled then in the land. Ug dihay panagbingkil tali sa mga tigbantay sa mga dagkong mananap ni Abraham ug sa mga tigbantay sa mga dagkong mananap ni Lot. So naay panagbingkil, panaglalis. So first, watch now, they both have wealth. Dili paigo ang yuta. And then what comes next? Naay strife. Now listen to me very carefully. A very high percentage of problems in marriages
are related to finances. Daghang problema sa kaminyon, magikan sa financial nga situation nila. Sometimes tungod na ay kulang, or watch, sometimes tungod na ay daghan. Some people think, if we just had more money, dali na mi makiglalis. You listen to me? Kung pobre ka, makiglalis kung dato na. If you can't handle being poor, you can't handle being rich either. But the money, their wealth, created strife. Naay problema sa relasyon. You listen to me very carefully. You not only need to learn how to handle poverty, you also need to learn how to handle riches, because both can cause both can cause relationship problems. Ang pagkapobre ug pagkadato makahimo og mga problema sa relasyon. Sa una nakiglalis kabayan sa klase sa sudan. Dato na makiglalis kabayan sa kadako sa balay. Diba? Either way, money can create strife. Having money doesn't fix problems, and it can actually create more problems. That's why Paul said, I know how to abound. Let me see where I am in my notes here. Paul said, kaya nako ang ka dagaya. But those are just small problems. Are you listening? There is a much bigger problem that came. In this story, si Abraham ang peacemaker. Si Abraham daliganan sa pakiglalis. That's what your pastor's like. I preach hard. So ang tao no, si Pastor Mike isog siya, wa siya la. No, kung nagdumo ko sa pakiglalis. Mas stress. Kung naiduwa ka membro sa simbahan, makiglalis, mas stress gyud ko. I hate strife in the church. Masamo ko niya na. And Abraham was kind of like that. Abraham was a peacemaker. Siya ang pangulo, sila ang follower. But Abraham said, I don't want fighting. I don't want us to have a fight. So tanaw ang gibuhat ni Abraham. Genesis 13:8. Genesis 13 verse 8. And Abram said unto Lot, let there be no strife, I pray thee, between me and thee, and between my herdmen and thy herdmen, for we be brethren. Si Abraham ingong ato nila, ito nga walay panagbingkil, ako naghangyo kanimo, tali kanako, kanimo, tali sa akong mga tigbantay, o sa imong mga tigbantay, kay kita managsoon. Look at verse 9. Is not the whole land before thee? Separate thyself, I pray thee, from me. If thou wilt take the left hand, then I will go to the right. Or if thou depart to the right hand, then I will go to the left. Dili ba ang tibok yuta ana sa tubangan nimo? Ipalain ang imong kaugalingon. Ako naghangyo kanimo, gikan kanako. Kung ikaw mo pili sa walang kamot, nan ako mo ato sa tuo. O kung ikaw mo gikan ngato sa tuong kamot, nan ako mo ato sa wala. Abraham gave Lot the choice. Lot, kinahanglan ta mahibulag. Now wait a minute. Nga naman sila nagpabiling do sa Diyos. Tungod do siya ni Abraham. Abraham was the reason Lot was close to God. But Abraham said, I don't want to fight. Dili ko ganang kini nga problema sa among tigbantay, mahimong problema sa atong relasyon. By the way, can I just make a side note here in passing? Look at me, Christians. As our children continue to grow up, sometimes na mga disagreements sa mga bata, but that should never create a problem in the relationship between the parents. And I don't mean mom and dad. I mean, if my child has an argument with someone else's child, dili dapat ko masukot kaniya. Does that make sense to y'all? Because many times this happens in churches. Ang duwa ka higala makiglalis, dayon ang kinikanan dere magbaso sa lain, o ang kinikanan dere magbaso sa lain, ug maghimo sa dakong problema sa tibok simbahan. Tungod sa gamay nga pakiglalis sa duwa ka bata. May I say, when parents join into the children's arguments, that is very childish. And we are not having a problem with this at all. Wala may problema ni karod. We have in the past, but not in a very, very long time. But I'm just warning us. Kinahanglan ta mag-amping gyud. As our young children start to grow up, there's gonna be times ang bata sa lain membro, magmaltrato sa imong bata. Don't you get all upset and start attacking that other family. That's foolish. Mosakit ka sa work sa Diyos, sa buluhaton sa Diyos, just to try to protect your child. Why don't you do this? Why don't you teach your child how to deal with mistreatment? Is that tudloi siya? Tudloi siya ang saktong paagi nga magtagad sa pagmaltrato. Because kung dako na siya, dali na ka makaprotector niya.
Too often we protect I don't want my kid to be mistreated. No. Teach him how to deal with it. Say, okay, usang tao magmotrato na to, kinahanglan ta magpasaylo kanila sama ni Jesus. Teach your children how to deal with it. That's just a side note. But Abraham said, I don't want a problem with you, Lot, tungod among tigbantay na ay problema. Atong tigbantay. I'm not going to let that problem affect I still want to be close to you. But I do think kinahanglan ta mahibulag. And look at Lot's choice. Look at verse 11. Skip verse 10. Look at verse 11. Then Lot chose him all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated themselves the one from the other. Ug sila mipalain sa ilang mga kaugalingon ng usa gikan sa usa. Watch me now. I know it was Abraham's suggestion, but Lot should have said, Abraham, wa ko'y labot kabayan sa mga tigbantay, magpabiling ko dool nimo. He didn't do that. Watch me now. Nagtugo siya ngayang bahandi, nagpahibulag niya gikan sa iyang angko. Nagpahibulag niya gikan sa tao nga nagtabang niya magpabiling do sa Diyos. Did I say that correctly? Is that correct? He allowed his wealth to separate him from the man who was helping him stay close to God. Now wait a minute. Until that time, Lot was called righteous. Dito sa 2 Peter, ang Diyos nagtawag nila righteous, matarong. Pero kamusta ang katapusan sa kinabuhi nila? Nagdaot gyud ang tanan. All his wealth, his family, his wife, everything he had nawala because he got away from Abraham. O kung dali siya doon ni Abraham, nag-backslide siya. May I say very simply, that's why you need a church. All Christians, gawas sa simbahan, pon mag-backslide, magpalayo gikan sa Ginoo. You need a church or you will not stay close to God. Every Christian needs a pastor. Say, well, but na ko'y opportunity na mag-work dito. But you listen to me. Your first thing you should check is, na ba'y mayong simbahan dito? Be very careful about moving for money. Move for God. But Lot moved for wealth, and what happened? Nagbiit siya, naglayo siya gikan ni Abraham, nagduo siya sa kalibutan, ug nadaot yun siya. And in the end, nagkinabuhi siya diha sa cave. What is cave? Langob. Nagkinabuhi siya sa langob, uban sa iyang duwa ka anak, ug yung mga anak nadaot nagyud pod. Natwist gyud ang ilang hunhuna. His own daughters became pregnant from Lot. Sila nagpahubog niya aron maburos na. It's a gross story. How does that happen to a righteous man? He allowed money to separate him from Uncle Abraham. Here's the message this morning. If God blesses you in a great way, listen to me. Kung ang Diyos mo panalangin gyud kanimo, listen to me. Kinahanglang gyapon ka sa tabang sa Diyos para sa matag area sa imong kinabuhi. What is the key to handling? Unsa na to pagtagad, English. How do we handle the times of poverty? Have faith in God. Trust God. But how do we handle the times of wealth? Same way. Trust God. Pagsalig yapon sa Ginoo. Let me show you one verse. Ako na mo basa. Dali ka mo kinahanglan mag-turn. 1 Timothy 6:17. Charge them that are rich in this world, that they be not high-minded, nor trust in uncertain riches, but in the living God, who giveth us richly all things to enjoy. Sugoa sila nga mga adunahan, niini nga kalibutan, nga sila dili magpahitason, ni mosalig sa walay siguro nga mga bahandi, apan diha sa buhi nga Dios, kinsa nagahatag kanato nga magadagayaon sa tanang mga butang aron mapuslan. Here's what Paul said. Kung nanatay kwarta, pagsalig yapon sa Ginoo nga nihatag sa kwarta. So what's the key? Listen, I know both how to be abased. Beth, look right here. Sandy Bell, yamang dulak karon. I know both how to be abased, and I know how to abound. What's the key? Pagsalig sa Ginoo gyapon. Keep your eyes on Jesus. Padayon sa pagbasa sa Biblia, padayon sa paglakawan sa Diyos, padayon nga magsimba, padayon sa imong area sa pagpangalagay sa Ginoo. Stay close to God bisan unsa imong kahimtang. Because siya ang makaatiman ka nato. Stay close to God. Trust God. Do right.
bisan unsa imong kahimtang. Pastor Mike, how did Paul stay faithful? Kiyunsa niya nga magpabiling nga likon, faithful gyapon, likon gyapon yung pagtuo. In the times of lack, naay kulang, nagsalig siya sa Ginoo. Kung naay daghan, naay kadagaya, nagsalig gyapon siya sa Ginoo. Stay close to God. Pagsalig sa Ginoo. Have faith in God. On every head bowed, every eye closed. Every head bowed, every eye closed.